Sir, ako si Grace. Anda mihatag ang tanan sa bulaton diri sa inyong balay. Anong duha man ka babae? Yeah, ma'am. Sir, hindi ako kasunod, me. Ito, sir. Pasudlan, bibi. Sa kwarto ta. Pang! Unsay kwarto? Inahin mo na ako sila, ma'am, para makabalo sa trabaho. Tingnan, bitaw ka sa una nga isa lang sa atong anakon, man. Gusto-gusto po kag duha-duha tanawan ni Ron. Ay, di pa ka na. Blessing man ang diritso ko ng bata. Di pa ka na usara. Pagkuha na pagpadako, inig pag-iskwela, dili magbulang ng mga bata. Pagkaon na ni gatas na ubay makatrabaho na to. Oh, kadali ra nang kon mangita di tagkatabang diri nya man trabaho tay pamilya ni mga bata. Yan ay sildo na, ikaw mo sildo. Kita no, man trabaho ta. Ay pagbuot tay katrabahuan niya. Unsa man, gusto kay katabang kay mangita ta. Day, saan man tani day? Uy nga. Ganihara tanang itag wanted katabang mo. Gitoy nakit-an diri nga karitula o. Lagi, day, oy. Ay, day, oh. Wanted katabang. Wanted katabang. Ayo day. Tara mangunta na ta dito lang ta bas nyara samahan. Asa ka nga balay ani, day, no? Ayo. Ayo. Alam mi, ajo sa Bisayang manok. Ayo. Oy, unsa na dam? Ay tao diri, sir. Sige, ayo lang dam, nara nasulod. Ayo. Ayo. Pang, isa lang tao. Ayo. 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 Sir, Pwede mangutana? Ay. Yes, ma'am. Nakabasa man gud mi dito og wanted katabang. dirito. Direto. Nangita mi katabang kay di mi ka agwanta sa duha ka anak ko, daghang kay trabaho gud. Mao ba? Available ko, sir. Unsay ikaw kitang duwa? Mga sexy. Ay! Dayon sa dayon mo, dam. Dayon mo, dayon. Dam, alay, dam. Dayon mo dito, dam. Dam, unsay pangalan ninyo? Ikaw. Mr. Nicole, handang magsakripisyo sa oras ng pangangailangan ninyo. Uy, Pang, kadali lang. Kinsa man na sila? Pang, solbad atong problema. Nana sila. Unsay sila? Atong mga gwapa nga katabang. Ay, sir. Ako si Grace. Anda mihatag ang tanan sa bulaton diri sa inyong balay. Anong duha man ka babae? Yeah, ma'am. Sir, hindi ako kasunod, me. Ito, sir. Pasudlan, bibi. Ay! Matik, dam. Ma'am? Pang, naghanap pa kay tag problema. Basin madugang ka na po datong problema ani. Unsay problema? Mga mawad-an naman tag problema kay nanatay katabang. Dam, tara sa kwarto ta. Pang! Unsay kwarto? Inahin mo na ako sila, ma'am, para makabalo sa trabaho. Hindi lang higdai, diha na. Higda na din. Tapos, sir, unsa mong buhaton? Ay, kadali lang, mama. Higda lang sa diha. Pang, ngano man ang mga babae din higda man na? Ituyo ko na. Hatang ko na ang mga bata. Diha nila patulong sa mga bata para makatrabaho ta. Aw, wala Pang, goods kayo. Ma'am? Unsa ni, sir? Mao na imong bantayan, ma'am. Diha nimo patulugon ang bata. Ulat sa mga kwaon ako imo, ha. Ma'am? Dako gid ba ni imo, ha? Regular na mo, ma'am. Bantayin ninyo na. Malibang, mangihi, ilisin ninyo. Kaya mo trabaho sa amin. Okay? Naday, trabaho gyud ay.